So hey mga kabling, na nasad ta sa atong mga technical video na atay laptop karon nga Acer. Kani ay Acer Intel Core i3. Gihatod ni sa atong customer karon nga nagpaayo. Kana ni siya na siya issue, makita ron yung isa akong gion ang laptop pa. To, no bootable device. Mo ni ang issue niya karon. Maestra ang tagiyan niya kana ni taud-taud na niyang gihambing niya karon ra siya nakalugar og hatod dire. So atong gi-off pagkahuman ni sulod ta sa BIOS sa setup utility sa laptop, atong i-check ang iyang system kung unsay hinungdan. I-check nato dire pang enable nato ang ubang section dire sa main, basin mao na hinungdan niya adto sa boot. Akong na-check ang iyang boot mode is naka UEFI. So akong gitry og legacy, if mo check kay ang legacy nato kung unsay existing booting device or bootable device nga naa sa unit, mao yang i-detect di siya mo follow atong sequence. So legacy atong gipili instead of UEFI. Nasa ibang laptop nga naay section, naay option nga UEFI plus legacy. Kini nga laptop is kanara siya UEFI og legacy. So boom, gawas na. Nigawas na ang Windows 10. Wala ra dayto makit-an niya ang bootable device. Kay akong duda ito pag una is guba ang SSD ani or HDD or corrupted ang Windows mao dya kung mga tagna niya. Wata masa niya kanata atong i-check sa dito sa utility end sa BIOS system. Okay raman nya tanaw sa nako usara sa iyang naka-partition ra sa isar ka partition ng iyang SSD. I think this is SSD because kay kana man siya kusog siya mobot, unlike sa HDD siya hindugay jud siya mobot. So gi-check na ko ang disk management kana jud usar siya naka-connect niya, usar siya naka-partition nga drive. So akong gi-check ang DX diag niya kung unsa ang full specs mo niya. Full specs ay kana siya Core i3 Intel. So para ma-check jud ako totally ang yang sa status yang SSD no download ko og Sentinel HSD para ma-check nako ang health sa iyahang SSD kung unsa na ba siya na pila na percent oy daot. So ako sang gitaod ako gitauran sa nako internet kay wa man na internet. So mo nga software ang gamiton if mag-check ko sa health and status and performance sa HDD or SSD kining Sentinel. Gamit na kayo ni nako hagbay na jud ako ni gamit mo jud ginagamit jud to check if unsay status, if ilisdan na ba or guba or padong naguba ang usa ka HSD or SSD. Mo ginagamit yan. Download lang ka ani. You can download it anytime on the internet if naka-internet connection. Nasa ni siya pro plan, nasa free. Pwede sa trial ako. Trial rin ako yung download ani kay mag-check raman ko. Di na ako siya gamiton for a lifetime kay for checking raman siya. For checking purposes rin ako pag-download. If ganahan mo, pwede mo maka-download anytime. Pwede mo nasa free ani naasay ko an pro plan. So install na nato ang iyahang ang Sentinel. Next ra gud ana ra gud siya ka simple gud. Next ra ka kung mag next ana successfully installed na, check na ka, maka-check na ka sa status sa imuhang SSD nya launch ra ka automatically mo detect ra ni siya kung pilay health and performance and sa imuhang SSD. Daray health and performance excellent naman siya. So no indication nga daot siya or unsa man galing yang performance 100%, yang health is 100%. So good to go. So ato sang restart if kana siya, if nabay problema, if unsa if mo switch back ba siya sa UEFI kay namay naka-experience ko before nga once na ko ma-change into legacy na times nga mo switch back siya into UEFI instead nga legacy na akong gipili. So ang i-check balik naka-legacy ra gyapon siya. So good, the system is good. So atong i-accept ni, good to go siya. Okay na ta ni.
So exit nato ni siya, double checking rigapon jud ang ibasang tibok description unsa magaling ning description na nigawas. So far good to go siya. If ganahan mo inani nga video or nga mga technical nga video how to fix your laptop or system unit or computers na mo sa right place, don't forget to follow us. Don't forget to click the bell icon and subscribe to my channel para updated mo sa mga bagong uploads nga videos. So kita-kits ulit mga kablang. Hey mga kablang.